Sama sa ubang mga eskwelahan, pipila ka mga tunghaan sa dakbayan sa Mandaue, nakasinati usab og kakuwangan sa mga classrooms. Mao nga nagkadayang diskarte na lang ang gihimo aron masolusyonan kini sama sa pag-double shifting sa klase. Ang report ni Nico Serino. Usa ang Paknaan Elementary School sa Mandaue sa dunay 12 student population. Sa miaging tuig, may kapin sa 3,800 ka mga tinunan apan dunaray 48 ka mga classrooms. Tungod ini, mihimo og double shifting. Ang katunga sa mga estudyante, pangbuntag ang klase gikan 6 AM hangtod alas 12 sa udto. Samtang mupuli ini ang magklase alas 12 hangtod na sa alas 6 sa gabii. Bisan ang unta kantin sa eskwelahan, gihimo na nga usa ka classroom. Kini aron magamit rasab sa mga estudyante. Kay wala nay kantin, may temporaryo nga pwesto ang naninda sa eskwelahan. Lamesa ra ang gipahimutangan nila sa ilang mga baligya. Rumberon no, sir. Okay. Kini sir kanang kuan ra sir kanang og dili mo ta magtinda sir hangyo lang ko nga maninda lang ko rig may kistanan. Dito. May kantin sa nagyud kantin. Yan man Karon pag wala dito balin dire. Wala ni mo kantin. Nya karon sir kay giimo man classroom maning kamot pa mi ana sir nga kon kay requirements sad baya na siya sa okay sa DepEd ang kantin nya ang mga bata sad kay dili ba ka makahibaw nga ang mga bata na lang sa gawas mamalit nya ang pamalitan kana yung mga junk foods. Pasalig hinuon sa tagduma, padayong nangita sila og solusyon sa kakuwangan sa mga classrooms ug school buildings. Samtang ang Cesar Cabahog Elementary School sa Barangay Look, Mandaue, nagkuwang sab og classrooms. Pipila ka grade levels ang nag-double shifting usab. Sa miaging tuig, dunay kapin sa 1,400 ang ilang mga estudyante. Gani, tungod sa kakuwangan, ang ubang classrooms sa eskwelahan gitunga na. Gibuhatan og division ang tunga aron maakomodar ang duha ka klasihan. Hinuon ang mga gipa-occupy niini ang mga gagmayng kabataan aron maigo ra sa classroom. May bag-o nga school building sa Look nga kasamtangan pa nga gi-construct. Gipanghinaot sa kadagkuan sa eskwelahan nga matapos na kining katukuran sa 4-story 12 classroom building dinhi silang campus aron nga masolusyonan na ang kakuwang sa classrooms na nasinati karon ning maong eskwelahan. Kuwang yun pagkakaroon nga mabitan ng shifting karon dili lang may makagamit sa gym kay murag wa magyapos gym walay magbuhat walay learning sa gym kay init kayo. Temporaryo una nga gigamit ang gym sa barangay isip entrance sa eskwelahan kay ang ilang grounds nasirado man gumikan sa construction. Uban ni Clans Gabutin o Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.